Welcome na usab sa atong pamalandong sa Pulong Bisaya series. Ang atong pamalandong karon pinasikad sa tulo ka mga bersikulo sa Mateo 10:22, Lucas 21:17 ug Marcos 13:13 nga nagaingon, "Pagadumtan kamo sa tanang mga tao tungod sa akong pangalan. Apan ang magpabilin hantod sa katapusan maong maluwas." Apan sa dili pa kita magpadayon, sundi lang ang atong mga reels video ug mag-like, mag-komento, mag-follow, mag-share. Ang imong pag-share dakong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios ug dili ang usa ka pundok, reliyon o simbahan. Aron makita ang tibuok nga content sa atong video, i-click lang ang watch video button diha sa ubos. Karon dirita sa atong pamalandong. Ang pagsunod kang Kristo dili sayon kay adunay mga pag-antos sumala sa Mateo 10:22, Lucas 21:17 ug Marcos 13:13. Kini nga mga bersikulo bisan gikan sa lain-laing ebanghelyo nagdala og pareho nga dakong kamatuoran. Ang pagsunod kang Kristo dili sayon. Si Kristo mismo nagpasidaan sa iyang mga tinunan nga moabot ang paglutos, pagdumot o pagpasipala, dili tungod sa ilang pagkatao apan tungod sa iyang pagkatao. Kini nga mensahe usa ka panghimangno ug usa ka pagpadasig. Panghimangno kay gipasabot niini nga ang pagkamatinud-anon kang Kristo adunay suliran ug pagsulay. Ang kalibutan dili kanunay modawat sa kamatuoran, kahayag ug pagkamatinud-anon. Kung pilion nato ang pagtindog alang sa pulong sa Dios, mahimo kitang pasipalahan, isalikway o dumtan. Mao kini ang gidangatan sa usa ka batanong aktivista sa Amerika nga si Charlie Kirk. Siya maisugon nga mibarog sa kamatuoran sa Biblia ug ni Kristo. Mao nga ang kaaway gusto tik-umon ang iyang baba sa pagwali sa kamatuoran. Apan kini usab usa ka pagpadasig kay naghatag si Hesus og saad sa kaluwasan alang sa magpabilin hantod sa katapusan. Ang tinuod nga pagtuo makita dili lamang sa mga panahong kahayahay apan labi na gayud sa panahon sa pagsulay. Ang Ginoo nagpasabot kanato nga ang dagan sa pagtuo dili base kung unsaon nato pagsugod apan kung unsaon nato pagtapos. Mga punto nga atong pamalandungan: una, andam ba kita nga motindog sa atong pagtuo bisan og pasipalahan og dumtan? Ikaduha, makakaplag makita og kusog alang ang Kristo kung moabot ang pagsulay nga nasayod kita nga iyang giantos ang krus alang kanato. Ikatulo, unsaon nato pagpadasig ang uban sa pagpabilin nga matinud-anon sa ilang paglakaw uban sa Dios. Ang pagsunod kang Kristo mao ang pagdala sa krus sa pagantos. Ang pagdumot o paglutos mahimo nga moabot apan kasaligan ang iyang saad. Ang magpabilin hangtod sa katapusan mao ang maluwas. Magampo kita nga hatagan kita og kusog og kaisog, kalig-on og pagtuo nga dili malanay, nga nasayod nga ang kinabuhing dayon naghulat alang sa matinud-anon nga magpabilin diha sa Ginoo. Igsuon, nakabay natun-an sa imong nabatian ug naa palihog pag-follow alang sa dugang pang mga pamalandong sa pulong sa Dios. O basig naa kay kalibog, komento o pangutana, pwede nimo isulat diha sa comment section sa ubos. Dinhin na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong hantod sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.